Walay katumbas nga pagsulay. Hunyo 5. Kay kita walay labawng saserdote nga dili arang matandog sa pagbati sa atong mga kaluyahon, kundili usa nga gitintal sa tanang mga paagi sama kanato apan walay sala. Mga Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15. Human sa iyang bautismo, ang anak sa Dios misulod sa mangitngit nga kamingawan didto aron pagatintalon sa yawa. Sulod sa kapatan kaadlaw, siya walay kaon ug walay inom, iyang naamguhan ang gahom sa gana diha sa tawo, ug alang sa makasasala nga tawo, iyang gipas-an ang labing duol nga pagsulay nga posible ni anang puntuha. Dinhi nakuha ang usa ka kadaugan nga gamay ra ang makadayeg, ang makakontrol nga gahom sa daotang gana, ug ang bug-at nga sala sa pagpatuyang niini. Masabtan lamang sa gidugayon sa pagpuasa nga giantos atong manuluwas aron iyang maputol ang gahom niini. Siya mianhi sa yuta aron sa paghiusa sa iyang balaanong gahom uban sa atong tawhanong mga paningkamot nga pinaagi sa kusog ug moral nga gahom nga iyang gihatag, kita makabuntog alang sa atong kaugalingon. Unsa ka dili hitupngan nga pagpaubos alang sa hari sa himaya nga manaog niini nga kalibutan aron sa pag-antos sa mga kasakit, sa kagutom ug sa mabangis nga mga pagtintal sa usa ka malimbungon nga kaaway, aron siya makaangkon sa usa ka walay katapusan nga kadaugan alang sa tawo. Ania ang gugma nga walay kaparehas. Dili lamang ang pasakit sa kagutom ang nakapahimo sa mga pag-antos sa atong manunubos nga hilabihan kagrabe. Kini mao ang pagbati sa pagkasad-an nga miresulta gikan sa pagpatuyang sa gana nga nagdala sa ingon ka makalilisa nga kaalautan sa kalibutan nga miduot pag-ayo sa iyang balaan nga kalag. Uban sa kinaiya sa tawo ug sa makalilisa nga kabug-at sa iyang mga sala nga nagpilit diha kaniya, ang atong manunubos nakasugakod sa gahom ni Satanas nining dako nga nagunang tentasyon nga nagpamiligro sa mga kalag sa mga tawo. Kung ang tawo makabuntog niini nga tentasyon, siya makabuntog sa mataglaing punto. Ang pagkawalay pagpugong anaa sa pundasyon sa tanang daotang moral nga nahibaluan sa tawo. Gisugdan ni Kristo ang buhat sa pagtubos, diin nagsugod ang kalaglagan. Ang hinungdan sa pagkahulog sa atong unang mga ginikanan mao ang pagpatuyang sa gana. Sa pagtubos, ang pagdumili sa gana mao ang unang buhat ni Kristo. Unsa katalagsaon nga gugma ang gipakita ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan aron sa pagpas-an sa atong mga sala ug mga kaluyahon ug sa pagtunob sa dalan sa pag-antos aron iyang ipakita kanato pinaagi sa iyang kinabuhi nga walay buling ug takos kung unsaon nato paglakaw ug pagdaog sama sa iyang pagdaog.